Driver sa usa ka van gidakop pa human gikumot-kumot o gadayon na gilabay ang citation na ticket nga gi-issue nini sa City Tuda sa Barangay Lawaan 2 Dakbayan Salisay kaganang buntag. Ang gidakop giila nga si Aquilino Hodilia Jr. taga Pagsabungan, Mandaue City. Bato ni Joy Tumulak ang pango sa City Tuda nga nakalapa sa lagda sa trafiko si Hodilia apan dihang gi-issuehan kining citation ticket gikumot lang dayon og dayon kini gilabay. Gihulagwen Tumulak nga wa kini respeto sa balaod. Pasakaan sa Hodilia og kasong reckless driving o disobedience to persons in authority. Ang kanang inner lane, pang left turn man na siya, una ka sa intersection. Pag go signal, abi kay stop man ang left turning, nigawas na siya og kalit kay mo straight going na siya. Mo-follow lang sila sa tuang traffic laws, kunya man ilagi ng respetuhan ang atong citation ticket kay mao man ay nagrepresent sa balaod ordinansa sa Talisay.